Ali na kamo dinhi sa Misamis Oriental. Dinhi sa Misamis Oriental, adunay maanindot nga palibot, nagdala og kahaanyag sa mga mata, naghatag kanato og kahamugaway sa atong kasing-kasing ug kahayag sa atong kinabuhi. Sa kadaang sa kahimayaan sa kalibutan, atong masaksihan ang kinabuhi sa tanang iyang kahayag ug kahamugaway. Ang maanyag nga mga kabahanan sa mga dalan, mga kabukiran, mga kahumayan ug mga kasinatian sa kalasangan nagdala og kaanyag sa atong mga mata. Ang mga kahayag sa adlaw, ang kahamugaway sa mga kahoy ug mga bulak, ug ang kahalangdon sa kaymayaan sa kinaiyahan nagahatag kanato og kahamugaway ug kadasig sa atong kasing-kasing. Sa matag adlaw atong gikapuyan ang kagamhanan sa kalibutan ug sa atong palibot. Ang pagmatibangon sa maanyag nga mga butang nagdala kanato og kadasig sa atong kasing-kasing ug naghatag og kahamugaway sa atong mga mata. Ang pag-apil sa kalibutan ug pag-amuma sa kahayag niini nagdala og kadasig sa atong kinabuhi ug naghatag kanato og kahamugaway nga dili malimtan. Sa pagtan-aw sa manindot nga palibot atong masabtan ang kahalangdon sa pag-amuma sa kinabuhi ug sa tanang butang nga nagdala kanato og kahamugaway. Ang pagtungha sa pag-apil sa kalibutan ug sa pag-amuma sa iyang kahayag nagahatag og kadasig sa atong kasing-kasing ug nagdala og kahamugaway sa atong mga mata. Sa probinsya, daghan usab og mga biyudek nga nagtanyag og panoramic nga tan-awon sa kagamhanan. Ang mga biyudek naghatag og oportunidad sa mga bisita nga makita ang kahayag sa Misamis Oriental gikan sa itaas, nagdala og bag-ong perspektiba sa ilang pagtan-aw sa kalibutan. Gikan sa mga mataas nga dapit, ang mga bisita makakita sa kahamugaway sa mga bukid, mga sapa ug ang kahayag sa kalibutan sa ilang palibot. O kini ang dapit diin ang kahamugaway sa palibot, ang daghang tanom ug ang mga biyudek nagdala og kahilom ug kalinaw sa mga kasing-kasing sa mga nagabisita.